So, adto ta pa doon sa kwarto ni Mayor. Which is, okay. So, mga igsuon, naata niya dito sa kwarto ni Mayor. 103. So, no visitors allowed pa yun. Sa giingon, nadaw ko na gwardiya nga nasa layuan ni. Nagpugong. Unya, sa pagpatid sa katong ni Ari, wa man natayog ang door. So, gipusil. Pagpusil, dagan si Mayor kay nagtan-aw pa man sila dari og salida. Okay. So, nagtan-aw sila sa salida. Unya pagbuto, nidagan dari kay buot unta mo escape. So, karon mao ni ang crime scene diri na ganitabo. So, unta gusto sila mulayat anang window. Nga window. Uban sa kanang isa ka iyahang anak, uyab sa iyang anak nga babae. Ang lalaki. So, pag abot diri, buot sila mulayat, wa naman kalayat. So, kirakrakan sa diri 33 daw ka buok capsules ang na-retrieve. So 33 ka buok kuan ang naigo sa iyang lawas. Nabali daw kuno ang right hand ng guro to. So mao ni siya mga buak. So mao ni ang room ni Mayor. Okay. So ara lang ta ko to ba? Salamat. Banyak ani banyak banten sa suya gi. Musim man rin. Kani man siya. Kanay siya nita. Oh, first time gid. Kanya, unsay gisakyan siya, nakabantay ka sa gisakyan. Ang akong nabantayan katorang white nga auto. Kanya, Maura. unsay ninaog. Wa ko kakita sa naog kay gikan mo ko sa akong locker. Kanya, Nya paggawas na ako mo na to sila daghang kay mga mga amadong tao. unsay gas. Mga armas gusto mo rin. Armalite. Nga nay kuan. Nya giunsa mo Sige, siya. sir. Unsay gisulti sa inyo. Mga gikuha ko nila nga to gipagawas para drop Unsay sinultian siya. na ay magbisaya na say magtagalog. Okay. Nya imo siya. Pati sa mga iya anak ani video tingin. So nagpo-forward na siya. Lagi siya paagkad ko ang Anak to siya gahapon sa tuwa nga 2 months pa na nagawas siya. Luwas nga laki. Amanas may amanas nito dito gipaslak sa RI. Ang tiwan na upat ka pa ang tiwan na. Tagang lagi mga 15 plus. Sobro, dakway pa na. Pila ka taon ang Morones? Pila Pila ko gi Kapil. puno ko naman sa kanya. Kay pagbilag mo taga Yeah. staff doon. Ang bana sa katong nurse dito. Dito chiching, dua ka pagtingon siya. Laptop ko chiching pa pa chiching. Bana ni Nimpa, si Ruben. Hill. Kaya nga po. Yan. uno. Isura pag naabot ang tungkol ito ni magsilbi.